Hello, mayong gabi mga ka-viewers nato. Kumusta man igsuon diya sa Ginoo? Kumusta man ang imong life? No? Maayo ba? Ang ato ang kinabuhi, puno bas kadaugan, no? Salamat sa miaging video atong gisigutan ang what is Jesus rin. So karon sama sa ako ang gipasalig sa miaging video nga atong hisigutan ang brief history sa Jesus rin, no? Asa nagsugod kinsa ang tawo nga nakasugod nining mao nga Jesus rin. Okay, before that ato ang i-greet ang atong mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. Natay viewers from Hong Kong, Ilimi Vlog TV, Sister Katimi Sinyagan, apo tay viewers sa Cebu, no? Sister Lorimi Bais, og sa Negros, Mabinay part, Bradrex Mix TV. O kanimo karon kung asa karon nga dapit nga nagtan-aw ini nga video, no? Excited kayo ta sa Jesus Reign, no? November 30 ugma puhon 2022, no? Apan mostly sa mga ni appeal o Jesus Reign ni adto ni celebrate ni kuyog, wala sila kabalo kung unsa gyud ang brief history, unsa ang story of Jesus Reign, nganong nahimugso ang Jesus Reign, no? Kaning Jesus Reign nationwide ni siya nya, makita nimo ni sa mga logo, no? Daghan kayo mga logo sa kalo, sinina, sa tanan, sa church, no? Mga banners, makita nimo ang Jesus Reign nga logo. Okay, so a brief history sumala sa ako ang nakalap nga mga pagtuon may tungod sa history of Jesus Reign. Ang Jesus Reign nagsugod siya on 2012, no? Unya kini nagsugod kini sa Cebu na dunay usa ka babaye nga ang wala gimension ang pangalan, anon ang iyang pangalan, dili siya magpaila, o usa ka pamilya siya nga Kristohanon, and gipakitaan daw siya og vision nga sa gabi ng New Year's, no? New Year, bagong tuig sa pag-entrada gyud sa 2012, no? January, no, anang pagaga 31 sa gabi. So nakita niya sa maong panan-awon nga aduna daw mga tawo nga nagmarcha, nga aduna sila mga banner dala nga nagrepresent sa ilahang matag lungsod sa maong probinsya sa Cebu, no? Matag lungsod na ay mga banners nagrepresent unya sa maong banner, dunay attribute, no, nga pagpasidungog sa Ginoo, pagpasidungog sa Ginoo ba. Ang ngalan sa maong banner sa iyang akitang panan-ahon nga pagpasidungog kini sa pangalan sa Ginoo o sa Ginoo. And then sa iyang vision nakita niya nga sa ibabaw pod sa kahanginan aduna poy helicopter nga daapoy banner nga gidala nga ang banner about sa ngalan sa Ginoo, no? Galupad-lupad daw sa ibabaw sa kahanginan diya sa Cebu. Unya moto nga nakita sa ihang panan-awon og sa mao nga pagmarcha sa mga tawo, after ni ana pag human sa maong panon sa ilang pagmarcha, adunay gitawag og fireworks display, no? Nakita sa iyang panan-awon nga dunay fireworks human niadto. Unya ang fireworks ngalan gyapon sa Ginoo, no? Ang pag-celebrate na fireworks ngalan gyapon sa Ginoo. So moto nga dili siya mahimutang gipakita man to niya nga panan-awon, unya iyang gipangayuan og kaalam sa Ginoo, ug mao to gi-reveal sa Ginoo ngadto sa usa ka babaye, ug miyon ang maong babaye nga sa November 30 mao daw ang pagsaulog sa first o pinakauna nga Jesus Reign 2012, no?
November 30, 2012 ang first celebration of Jesus Reign sa province of Cebu. No? Sa Cebu kini nag-start ang Jesus Reign tungod sa usa ka babae. So naunsa man kini pagkahitabuang mang sa tibok probinsya sa Cebu nga usa ra man ka babae ang ipakitaan sa mga pananahon. Ang nahitabo ini matud pa sa maong babae o sa pamilya nga ila kining gisugilon sa ilang pastor o sa uban pa mga kapasturan. Wala sila nag-mention og denomination but mga born again churches ilang gisuginlan niini. O nahimong ang katong nga vision naapoy panan-awon ang mga kapasturan sa Cebu o mga kasimbahanan. So ila katong nag-prayer and fasting sila, nag-ampo o nangayo sila og kaalam sa Ginoo. Mato nga adunay confirmation nga ang tibuok Cebu ilaha kining poured out of oil, no, ilang kana bitawng gikuanan og lana ang tibuok Cebu nga pinaagi sa helicopter. Misakay sila helicopter nya katong babae nga nagvision siya kauban nga nag-poured out sila og oil sa tibuok Cebu. Sulod sa 7 days sa pituk adlaw nila nga pag prayer and fast and nangayo og sign sa Ginoo, then moto nga ilang ang tibuok Cebu gilibot nila from 47 47 ka mga towns and cities, no, including cities and towns. So ila kanang gituyok og diya sa ibabaw sa kanginan ga kuan sila og oil ilang kuanan nila og oil ang tibuok Cebu. So moto nga after ana sa 7 days, no, ang maong pamilya o babae mihimo siya glakang tungod sa nakita nga panan-awon o iyahang gitamod nga sa November 30 aduna gyoy may tabo nga celebration. Moto nag-prayer and fast na pud sila, pangayo og provision sa Ginoo sa maong event. Ug moto nga ang tanang kasimbahanan nagduyog sa pag-prayer and fast, pangayo og kaalam, mga kapasturan sa tibuok probinsya sa Cebu ato nga time. Then moto nga before sa November 30 grabe ng provision nga gihatag sa Ginoo, gipakita gyud sa Ginoo ang provision sa mga kapasturan from Cebu o sa mga kasimbahanan. So moto nahitabo gayud og natuman gyud ang revelation nga pagasalugon sa November 30, 2012 ang first Jesus Reign nga celebration sa Cebu. O grabe ang nahitabo sa maong story igsuon. Grabe kadaghan ang mga tao nga nitambong. Naay mga nanambong gikan sa gawas nasod, napoy nanambong from Manila, sa Mindanao ug sa Negros. So inana ang first nga celebration sa Jesus Reign. Nag-start kana sa Cebu. Apan anon ang maong babae nga gipakitaan, wala sa dili niya ipasugid ang iyang pangalan. Okay, so nganong nahitabo man nga nationwide naman nga nag-start man diay sa Cebu ra. Mao ni sa 2013, no, 2013 human sa first celebration nila sa 2012, November 30. Ang maong babae gipakitaan na po sa laing vision nga para moabot na siya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, kana bang tibuok Pilipinas na siya. So moto nga iha na pong gisultian ang mga coordinator sa pag-held sa maong katong ga-held sa 2012 celebration sa Cebu, o nagsabot sila nga ila na pong i-pour out ang oil sa mag-start sila sa Cebu and then paingon sa Manila ug paingon sa General Santos, no? So nag-start sila Cebu, poured out sa Cebu. Ang Cebu is part from Visayas, and then Manila is part from Luzon, and then General Santos is part from Mindanao. So nag-poured out sila og oil diha sa kahanginan, nagsakay sila og helicopter, then
nakita nila sa duna sa dihang nag-poured out sila oil gikan Cebu to Manila, ni Manila to General Santos, no, Luzon, Visayas, Mindanao. So ang nahitabo, nakakita sila og extraordinary sign na pulo ka balangaw o 10 rainbows nga ilang nakita while nag-trip sila, while nag-poured out sila og oil sa Cebu, Manila to General Santos. Nakita nila ang 10 rainbows, no? Pulo ka balangaw, grabe, no? Pulo ka balangaw. Muna nga nahimugso ang nationwide Jesus Rain from Luzon, Visayas at Mindanao na. Nahitabo na nga Luzon, Visayas at Mindanao na. So dili lang sa Cebu na ang nahitabo until now, no? Kundili 82 provinces na from all provinces of the Philippines. 82 ka probinsya sa Pilipinas ang simultaneously nag-celebrate sa Jesus Rain. Pareho nga pizza November 30, apan dili pareho og dapit, no? Adunay celebration sa Luzon, adunay celebration sa Visayas, aduna po'y celebration sa Mindanao. So Luzon, Visayas at Mindanao na karon ang Jesus Rain. So mao ni ang brief history sa Jesus Rain. Nag-start siya sa Cebu and then na-spread siya from Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so mao ni ang ato ang brief history sa Jesus Rain. So kung bago pa kanini nga channel, just click subscribe and notification bell para sa next upload ma-update ka sa mga bag-o nga mga video. Glory to God. God bless.